Senator Grace Poe nagpabiling top 1 sa mga presidentiables base sa bagong Social Weather Stations o SWS survey. Gibutyag sa maong survey nga gipublish sa Business World nga misaka ang rating ni Poe gikan sa 42% ngadto na sa 47%. Samtang naapsa na ni Liberal Party Standard Bearer Mar Roxas nga anaa na karon sa top 2 si Vice President Judjomar Binay. Ang rating ni Roxas misaka gikan sa 21% ngadto na sa 39%. Si Binay nga anaa karon sa ikatulong pwesto misaka lang og 1% ang rating gikan kini sa 34% ngadto na sa 35%. Ug nagpabilin gihapon sa top 4 si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nga mikunhod ang ratings ug anaa na lang kini karon sa 16%. Nianunsyo na si Duterte nga dili siya mudagan pagka-presidente sa 2016 elections. Matud sa SWS survey nga ang maong survey gipahigayon ni adtong September 2 to 5 o sa kasemana sa wala pa mi-anunsyo si Poe sa iyang pagdagan pagka-presidente sa sunod tuig. Adunay 1,200 respondents sa tibuok Pilipinas sa maong survey.